Sige, unsay tumong ni ini Attorney Marwell? So, ang tumong aning RA 9710 is very simple. Number one is to first siguruhon nga aduna gyud gender equality. Ikaduha, no, protektahan ang katungod sa kababainhan sa tanang aspeto sa kinabuhi. Ikatulo, since we are protecting the rights, no, we have to make sure nga i-follow gyud nila, and that is why ang balaod mag-penalize gyud sa mga discrimination based on gender. Now, to answer the question nga asa man kini applicable. So, Magna Carta of Women applicable ni siya sa trabahoan, no? Apil ang government offices, either it is a government-owned or controlled corporations or even local government units, no? Applicable po ni siya sa eskwelahan. Also in public services, no? Government programs or mga programa sa gobyerno. Also, this is applicable sa ato ang economic dealings o political dealings, no? Economy and politics. And basically, tanan nga sectors nga adunay babayi. This covers all, apil tanan. Basta adunay gender inequality, ilabi na sa gobyerno nga mga empleyado sa Manilina. Ayun. In other words, tanan covered ni ini. Yes. Basta kay babayi ka. It is encompassing. Yes.